Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Makining usa ka babae nga taga Bacolod City nga magtatampo nagdasangan nga data. Naunsa ka naman, tata. Huwag tuon naman ang imong mga lalaki. Tapay mga managsuon nga imong yung gilumpong. Nabuang ka na ba? Oh, buang na kun buang, ma. Buang ka! Sige! Napate ko, ma. Kaya mas nalinawato na ang maong kasakit kaysa sakit sa dughan. Tata! Nituwa kang nalimdi sa akong bahin, ma. Kung na ikaw nakuha ka na tungod atong Javen. Gaway hinungdan. Tarong man ako sa mong relasyon, pero ihalang kong gibuang. Di akong gipasakitan. Nakapaus na ko nila. Nagtuo silang lalaki rin makamaong mo paasa. Mabuhat sa nato mga babae. Kinuog ko. Mahal ko ikaw, ta. Ako? Eh, magimahal? Nakasiguro ka? Nakasiguro ko ni Ana. Sukat pa kaniya doon nga crush ko na ikaw. O nilambo ni nga to sa usa ka gugma. Di ko sama sa imong ex nga igo ka lang gipasakitan niya. Ta, gugmaan ako. Di ka gyud magmahal. Day, kumusta naman din mas Dodong? Okay naman. Tungod niya, nawa ang akong kasilag sa mga lalaki. Tungod kay lahi siya. Mahal kayo ko niya. Pinangga kayo ko niya. May isulti ko ni mo ha. Amig ka, manggod ka. Dili ka makaibaw mahitungod ini. Nagpakuyaw man ko eh. Mahitungod sa unsa man na. Mahitungod sa mama ni Dodong. Ha? Sige na, okay ra lagi ko. Unsa man na. Ingon man gud ang mama ni Dodong, day. Nga dili siya musugot nga ikaw mo'y mahimong asawa siyang anak. Wa pa ko numataw ang babae nga mamahimong asawa siyang anak, day. Atubangan na mas Dodong. Uy, ano magkasultin mo? Nagbantay ba ako sa gate dress baylihan ha? Busy ba ako? Nasayod ko gid ana. Ako lang ulit patay sa gate, bi. Aduan na mas Dodong ka. Ano magkasultin mo? Sabaya sila, day. Nagtuo ka ba nga wa ko masakit sa gisulti sa iyang mama? Ay, o lagi. Pero pagsulti lang gud una mo. Yes, ba mo nasakitan? Ha? Nagbuwag gid ay mo? Sa pamayang dugayan. Nga wa magkapakagusto ng iyang mama nako. Di lang ko mamugus oy. Bisag sakit. Ay, Ikaw nasayod ka gid unsa ko kamahal si Dodong. Unsa ko siya kapinangga. Tungod niya, nahanaw ang kasila ko sa mga lalaki. Human sa akong kapakiyasan ni Javen. Wa man tuon ni third party. Way laing babae. Pero, mamasay akong kontra. Toto. Maumbisa unsa kasakit. Kinahanglan yun magbuwag. Tata, sugdan ako ko. Dili lagi ko magbinuang nimo. Naunsam ko eh. Kauban na tas trabaho. Way unay. Ngayon, bay. Di ka pa, ana. Kauban na tas trabaho. Ako magkita na ta permi. Makamonitor ko nimo. O makamonitor sa ganako. Nasayod ako sa nahitabo nimo. Kung anong magsige ka lag hilak. O magsige kag inom. Tungod sa imong last boyfriend. Inungdan nga naluoy ko nimo. Oh. Dili kay laluoy lang ko nimo. Mahal ko na gud ikaw, tata. Uy. Good morning. Nganong ni ata din eh. Usa dahita po. May nahitabo na nato. Nahubog kay ka. Ug wa ka na masayod sa nahitabo. Nakainom mas ako. Ug may nahitabo na ginato. Uyab na ta. Sa last na kong uyab, wag ginahitabo na mo. Pero, hindi mo hinuon na. Kinuo ko. Basta kayo uyab na ta. Kaya may nahitabo naman na to. Mamay ka sa akong anak. Unang, mamahin lang kong lahos. Balag, wa ko'y bitbit. Ni anam gusto inyo. Hoy, nga naman ka. Mangalit man ka. Para ni ani ka lang sa amo, mulahos ka nagpamay. Tungod kay mahal ti ka. O gusto kong makasal na ta. Ayaw ka bala ka sa galastuhan. Kaya ako na may igos tanan.
Nausa naman yung taong ka, uy. Nakasal na hinuunta. Nagsabak na ko sa atong anak. Nagbisyo ka naman hinuon. Sus, may mo pamilong ka. Ipakaslabi ata ka. Wa na ka na gusto ha? O mo nang iboy ba na ako? Ha? Salbahis ka? Nasayad ka gud. Nga nakasal tangwa ko'y gugman ni mo. Tungod kay nahitabo tang nakainom ko. Pero ikaw namugos nga magpakasal na ako. Unya, saan na ako? Kapoy mo ba, oy? May pamula ka daw! Hoy! Magbalik ko na dali mo sa di matabalik dali! Ay, ginoo ko. Huwag ko maglagit na nga akong gahimutangan. Impierno man di ay. Sa maning nahitabo na ako. Unsa man. Ay, nangita rin kasi mong bana. Ay, tungan na, nilupad na, nilampanog na. O sabot mo ipasabot. Kaya ay man dahil siya. Ay, nilupad, oy. Kauban sa babaeng mababa ang lipad. Ay, sorry. Tuwan na tos bar, nag-inom, kuyag yung mga barkada. Nagkalingaw na sa tos mga babae, kay sweldo man. Nga nung nagabas-apas ka mo kuno, ha? Kinsa may nagsugo ni mong apas ako niya, ha? Dear, sige na, uy. Hatigan ako kwarta pa. Ano magpauli na sa ko, kay kiapos ka na sa imong misis, oh. Galit. Nawata ning Be. 150 nga tip mo. Ay, Thank you. thank you, Sad, sa uulitin. Kaya wagod ni mo. Sa akong atubangan, ihatag kag 150 sa babae. Nako ngayon mong asawa, maglisod kag hatag. Hilong, uy. Pauli sa ato ka. Pauli. Masunod lang ko ni mo. Pauli na. Hindi ka gustong madapatan, tika. Ay, ari, ang akong tiyan. Nisikat ang akong tiyan. Mga anak na tinghali ko. Isa! Ang akong anak. Ako juga ng anak. Wa man na maliwat ako. Lahik na daw. Napuang ka na ba? Imo ning anak. Na, ambot lang. Dili ko maangko na na. Kay lahik na daw. Dili na ako. Ay, balik na sa imong bana. Kagamay pa na ang imong anak. Makaako ka ba di ay nga magdako ka ng bata nga way matawag nga amahan? Salbahis ka ayo siya mo. Tiyaw mo na. Wala ang kuna ang amang anak. Ay, doon nga nabihilak sa imong anak ay. Ay, kaluoy biya sa akong apo. Ma. Tata, pasayloa lang ko nga dili ko na ikaw madawat dinhi sa ato. Miniyo ka na. May bana ka na. Ug may anak na mo. Pauli na sa inyo. Balik sa imong bana. Igo na ko sa kabuan nga gidawat ko ikaw dinhi sa ato. Balik na sa imong bana. Ma. Oh, ibalik mo lagi mo. Gipabalik ko mama nimo. Da ang atong anak. Pita. Ako gigana, ha? Nga nisamot mo gigani hinuon nga. Nga wa ko'y ako anang naunga. Lahi man gud. Tugay. Tuga-tuga mo gilayas. Balik ram dagi hapon mo. Bahala mo. Ay, kinuo ko. Kainit sa akong anak. Anak, nakilo na. Ano pagsigigilak na. Itara pa yung duha. Wa pa si papa ni mo. Ay, kinuo ko eh. Sabi ako buhaton. Tuga-tuga magpa-ospital eh. Huwag na kayo warta. Gidenggi ang atong anak. Hatagi ko kwarta. Kay may mga tambal nga palito nun. Huwag kayo warta. At ang tonday, laing ipunduman ng hospital ay bakurin. Pagkaagin ni mo, no? Niya na ta sa ospital. Niya sa ospital ang atong anak. Nagdaga pagbarkada din eh. Uy, hilo ma. Pasalamat naman gani nga gilik-lik ka din eh. Hatagi ko kwarta. Iwan na dextrose ang bata. Ilis na iyang dextrose. May mga palitunan pang tambal. Nagtuga-tuga ka magpa-ospital sa imong anak. Ikaw may mangita baagi, anak. Pahala ko eh. Unsa? Mularga ka sa inglas. Oo. Tungod og alang sa atong mga anak. Kinahanglan kong maning kamot. Aw, bahala ka. Imo nang desisyon. Og manghinaot ko nga mausap ka na. Ibilin ko kanimo nga atong mga anak. Isaan ako nga dili mo sila pasagdan. O lagi. Saan ako na? Mag-usab na ako. Promise. Basta ha. Ayaw din piyata ang pagpada na mo kwarta din niya. Hina. Pasagdan ko ng mga bata. Tanan akong sweldo akong ipadani mo. Basta kay maunay hatagi sa imong atensyon ang mga bata.
ug dili ang imong bisyo. Aron makalingkawas na tas kakabos. Bahala na mag-antos ko kamingaw sa akong mga anak. Kinuo ko nimo. Sud sa usa ka tuig ug upat na kong padani mo sa akong sweldo. Kalabi ra gihapon ang ipangahambog mong gipatukod mong bay para nato. Og imo pang ipa-embargo ang tricycle kay muuntang ka pangwartahan. Kuno pa nakasulti nako, nagmata lang ko buntag. Kuha naman kayong kwarta ng imong gipadahan ako. Maglisod kong budget eh. Maglisod kag budget, pero sa imong bisyo, may gikagasto ka. Nasakit naman dali ko diri. Kaduhan ako na positive. Pero ni pangumusta, wa na nimo mapuhat nako. Ako may magsigig panawag diha sa ato aron mangumusta ko ninyo. Kanusa ka pa man mag-usab? Unya na magpatay nako. Og wala inahan ang atong mga anak. Gitagan ko na usab siya og laing hikayon tungod og alang sa akong mga anak. Pero wa gyud kausaban ang akong pana. Noon na lang gyud mag-iko niya. Ug kun hangtod asa kutob ang akong mga pag-antos. Hindi na lang ko kutob. More power sa RNN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Tata nga taga Bacolod City. Ang maong kaagi gibahatan og sa radyo ni Miraluna Tumulak ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Among sab mga hikala ug mga sukinti paminaw kinasingkasing kung kidapit sa papada. Inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon handimanan sa usa ka awit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpang. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ngun man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Nagwala ko ninyo sa pangan nga Jinky, hingkod ang pangidaron, dalaga, taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gibati atol ining pagkuyanap aning virus nga gitawag og COVID-19. Karon ihisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, kapuya na ba ni makita na ko sa FB, oy? Halos pulos balita, bahin aning COVID-19. Hadlok naman hinuon sa nung kong trabaho. Sama karon o. Unsa ng orasa. Kadlaw naman gani di ay. Apan di ko makatug, magsige ko na una sa mga panghitabo sa akong palibot. Ay, Ginoo. Makatulga na taon ko. Kay duty pa ko ugma. Jinky, mo trabaho ka? Pagmata na, oy. Ma, trabaho ko. Ay, kalami. Narahin dili i-duty, uy. Oy, Jinky, nagmata ka na. Lagi ma, nagmata na ko. Mugawas ako ron. Dire na, kaya nakaluto na ko sa imong pamahaw. Naminaw ko og balita ganina sayo sa buntag. Kuyaw naman di kaayo ang Cebu City ron. May mga barangay na gani nga gi-lockdown. Nanira na ang ubang mga tindahan. Wa na mga trabaho. Unya, unsa man mo? Mo trabaho gyapon mo? Buta na among kumpanya ma, uy. Hagbay na bayang may trabaho ang uban. Pero kami, sige lang gihapog trabaho. Unya na tingali na sila mo paundang na magtrabaho. Kung nanay makubid na mo. Uy, simba ko ka diha, uy. Kuyaw ra ba kaayo ning virus kay makamatay man gyud. Magamping lang gyud mi ma. Bisag unsaon pa nimo og amping, ang virus dili makita. Og lisod ng inyong kahimtang, uy, Jinky. Kaysa inyong kumpanya, lain-lain mo og lugar gikan. Unya mag-abot mo sa usa ka lugar. Og way siguro nga usa na sa imong mga kauban may virus nang da. Nasimba ko lang ka ma, uy. Pero mao lagi. Usa di ko makatug man gabi nga maghuna-huna. Basin usa na lang na ni anang mga adlaw ba sige na kong duty, mataptan ako virus. O nahimo na akong career sa virus din sa Tumbay. Uy, simba ko in town, Jinky. Mga tiguang na taon ming papa mo. Ang mga senyor ba kuno maoy kuyaw nga matakdan anang virusa. Ilabi na ang may mga sakit daan og luya ang resistensya. Kay di gid makasugakod kung mataptan na anang virusa. Ay, simba ko taon na, uy. Simba ko in town. Palayo lang in town. Palayo. Simba ko lang yun taon. Palayo. Bugat ba sa akong buot na mo trabaho, eh. Kapag suluban ng mask, naglisod na ginawa. Oops! Bawal kang tango ng face mask.
Bawal sa dool na ko social distancing ha, please. Distansya na gani ko ni mo, 1 meter? Make it 2 meters. Kinaunin mo ay virus na ng panahon. Gay, kaharsa ni mo komedya eh. Gidool ganiti ka kay aron may kastorya ka. Kay sige naman kag panampiling din eh. Ay, unsa man ang atong kumpanya, uy. Dili gid sila moundag pa trabaho na to. Kay mo file na lang ko og leave ani, uy. Unsa? Mo leave na lang ko. Kay di ko makahilo na ining ako nauna nga sige tag duty. Basi kadugay na akong duty, mataptan ako aning COVID. Wala, gihilantan na ba kuno si Jocelyn? Ha? Hala ka. Nagdungan na pa may kaon gahapon. Wala, mao di nga wa siya mo duty ron. Di nagdid ko. Mo file na di ko leave in eh. Dili na ko mo trabaho. Lain na akong gibati sa akong lawas. Mura man kong kahilantan nun. Sakit ang akong mga joints. Medyo sakit ang akong tutunlan. Jinky, mo trabaho ka karon na. Maayos ako pa doon na ako, ma. Basig may COVID ko. Unsa? Naparanoid gyud kong naguna-una sa virus nga gitawag og COVID-19. Ilabi na kay pila sa akong mga kauban nga kipanghilantan na. Og nisunod ra ba gyud ko, mauwa na ko mo duty. Og na-prison lang ko sa akong kwarto sa kahadlok nga may COVID na ko. Og makapanakod pa unya ko nilang mama. Unya. Jinky, mga ona. Ma, una na lang mo kaon. Unya na ko mo kaon kung mahuman na mo. Ay, naunsa man gyud ay ka. Basta ayaw lang ko niyo padungan na og kaon ha. Ayaw ko tanduga dire. Okay na lagi ko diri sa akong kwarto. Ayaw lang gipapagduol na ko, ma. Unsa? Ayaw mo panultis sa itong mga silingan hang, igilantan ko, ma, ha? Kana, kabasig ipapick up ko sa atong barangay, na ibutang ko sa isolation. Hindi ko ganahan, ma. Kung na-COVID man ko, anil lang ko mag-isolate sa akong kwarto. Hindi ko matog ospital, ma, uy. Na-COVID man gani ng way mga sintomas. Ako pa kaha nga, may gipamati ko sa akong lawas. Sintomas yun is COVID dire. Ayaw gimapagsaba, ma, nga gilantan ko. Jinky. Pandami na lang dahil ko noon para tuob, mabe. Kaya magtuob ko ga ako. Unsa? Nahala, sige. Mauman ka ha. Ay, kinahanglan way mahibaw nga gilantan. Kay mahadlo ko nga ibutang sa isolation o dadon sa ospital. Unya, isagol sa mga grabe na kaayong na COVID. Ginoo ko. Dili lang unta COVID ng akong gibati. Papan, kasakit sa akong kalawasan. Dili man mo patuo sa pain reliever nga akong gitumar. Ako nang dublihon ang dosage. Base na lang matibangan ng akong gibati. Unya, magtuob ko. May nangaayo man ko noon ang nagtuob. Base na lang, maulian ko kung magtuob ko. Plus, pag yun ang mga tambal ang akong gitumar. Unya, magampo ko. Naunta, makasurvive na lang ko ani kung sa mga gining sakita. Oh, nigawas ka naman lagi sa imong kwarto. Okay na nga ako pamati, ma. Pero di lang gyapon ta mo kumpiyansa, ha? Kaya pasig, makapanakod pa ko. Kay gi-COVID gidi ay ka. Di ko sure, ma. Pero sa mga nabasa na ko, bahin sa mga sintomas sa sakit na COVID, halos naanan na ako ang tanan. Mao nga nagduda ko nga COVID tong akong gibati, ma. Nganong dili ka naman lang magpa-swab test. Aron sa pagsiguro ba? Og aron pod mahilon na ng huna-huna di mo. Swab test? Di ko ana, ma, uy. Na, mapasitive pa hinuon ko. Nga, ibutang ko ka isolation. Adiyat na. Hello, Roy. Uy, babay! Kumusta naman ka human lockdown? Gimingaw na ko sa trabaho na to, girl. Basi ko no, balik na ta sa trabaho kung majisikyo na ta. Pero kinahanglan ko no ta nga magpa-rapid test. Kay pasubmiton tag medical report sa atong kumpanya nga negative ta sa COVID. Unsa? Mao kini akong problema. Kay mahadlok lagi ko anong magpa-swab test o magpa-rapid test. Kay dili man gud ka accurate ang result ana. Gilabi na ko nga nag-agi ko gibati nga mura ko gi-COVID. Ako mga pangutana, mao kining musunod, unang pangutana. Lagi ko nga may gipamati sama og sintomas sa COVID-19. Gilantan ko og nagsakit ang akong tutunlan. Og grabe nga panakit sa akong kalawasan. COVID ka to? O stress lang ko nga sige ko na unaan ng COVID. Kaya ang pangutana, kung COVID man to, makapanakod pa ba ko bisan og naayon ako karon? Kay may mga kauban ra ba kong senior sa bahay? Kung sa may ang akong buhaton, nga mahadlok man ko nga magpa-rapid test o swab test. Katulong pangutana, ang kumpanya nagkinahanglan og result namo sa rapid test o swab test pagpantuod lang nga negative mi og COVID. Mandatory ba kini sa panarbaho? Nga dili man sad kaha accurate ng mga result sa rapid test? May mga kauban sad baya ko nga mas una pang gipanghilantan nako. Ikaw ba to katapusang pangutana? Gitago nako ang akong gibati dihang gilantan ko. Kay mahadlok lagi ko nga pick upon unya ibutang sa mga isolation center. May tulubagon ba ko sa gobyerno ana?
Bisan og naayon ako, unsa may ako sa laod, palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jinky. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo sa inyong mga kalibo ug gumunhap sa kinabuhi. Muhatag og tambag ug solusyon sa mga problemang punto medical, personal, behavioral, emotional ug problema sa mga ginadiling drugas. So kasi pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kaninyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or sa atong buhatan diri sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Kung magtatampo ka ng adlaw si Jinky, 30 years old, wala niya butang ang iyang address. Punto medical. Suma sa nabati na to ginina sa drama, usa ka empleyado na paranawid sa paggunahuna ang anang COVID ilabi na nga gipanghilantan na ang iyang mga kauban tuod man usa sab siya sa gihilantan. Nagsakit ang tutunlan o kalawasan. Apan iyang gitago ang iyang gibati kay nahadlok nga pick upon o ibutang sa isolation center. Sa ilang balay lang siya nag-isolate o nagpakaayo o siya lay nagtambal-tambal sa iyang kaugalingon. Naayog siya apan ang iyang problema kay kinahanglan siyang ipa-rapid test or swab test sa dili pa mubalik sa trabaho. Nga dili gyud siya ganahan nga magpa-rapid test o magpa-swab test. Mao na nabati na to kanina sa drama nga gipadala ni Jinky, no? Mao ni kasagaran mahitabo gyud sa mga tao nga na ay mga signs and symptoms sa rapid unya mahadlok or maulaw o unsa na may rason nga dili magpatisting. Mao ni pinakarason nganong nagkadaghan ning atong mga kaso karon sa COVID-19. So unang pangutana, niagi ko nga may gipamati sama sa sintomas sa COVID-19. Gihilantan ko og nagsakit ang akong tutunlan o grabe na panakit sa kalawasan. COVID ka to o stress lang ko? Sige, unahuna aning COVID-19. Jinky, dili to stress. Because nakahilanat ka, no? Na may stress ka, makahilanat. Anxiety, anxious ka, makahilanat. So, dili to stress lang. Pwede kag na-stress, pero nga nung nahilantan man ka. So, ang pinakamasakto yung nga, inunta, buhaton, unta ato nimo, nga magpa-swab test ka or magpa-PCR, no? Kay, posible ito nga COVID or any viral infection nga dili COVID, ha? Pero the fact nga nahilantan ka, meaning na infection going on. So kining swab test or PCR, blood test man ni for rapid antibody testing for COVID, no? So swab test, no? So kanang ang swab test swab na sa ipahid or kuskuson, kuskuson. Ya kini PCR antibody sa imong dugo, no? So mao na nga mas maayo gud og magpa testing ka, no? Para wa ang imong pagduda-duda. Sa ikaduhang pangutana, kung COVID man to, makapanakod pa ba ko bisan og naayo nako karon? Kay may mga kauban ra ba kong mga senior sa balay. Unsa may akong buhaton nga mahadlok man kung magpa-rapid o swab test. Pastilan ka Jinky, no? Kamaayo nimo kurut-kuruton diha, no? Naara ba kay mga senior nga kauban nga sa balay? Pagkaluya sa mga kauban mo sa simbako lang og rapid to na mahurot na dili lang ang mga senior ni miyembro sa pamilya kundi ang tanan ni mga miyembro sa pamilya sa inyong panimalay. Mahurot, no? Love man kanimo nang imong mga parente diha, imong mga kuan sa pamilya. Nya, sao man nag-love na nimo nga nanga-COVID nang tanan tungod kay wa ka magpatisting. Akong balikon, dili lang to stress, ha? Kay nganong maingon kag stress lang ka to nga nadugo kay hilanat. Mabitaw nang musod tag establishmento, mga mall, mga butika, kung anong dahil itong agtang o anong thermal gun, to determine kung hilanat ba ka o dili ba, no?
Ang normal body temperature is 36.5 to 37.5. Beyond that, febrile na ka. So, dili ta outright maingon nga COVID na. Pero the fact nga gihilantan ka, mo na pasabot nga na infection going on sa imong lawas. So, magpa-swab test yung ka o magpa-PCR test, no? Ayaw ka hadlo kay dili baya ka matay ana, no? Matay ka og simbakog na rapid na ka. Or matay or takdan ang mga mahal ni mos kinabuhi sa COVID. Ikatulong pangutana, ang among kumpanya nagkinahanglan og result namo sa rapid test o swab test. Pag matuod nga negatibo mi og COVID, mandatory ba ni sa manarbaho? Nga di man sa ka-accurate ng mga result sa rapid test, may mga kauban sa baya ko nga mas una pang gipanghilantan nako. Ayaw kahadlok pa rapid swab test. Kay kada kompanya na gitawag nato og house rule, ha? Ayaw ay mandatory ba ni or accurate? Isa may nagsultian ng accurate o dili accurate, depende sa time nga you were infected with COVID, no? Safety of all. Don't be selfish, no? Di ka ikaw la. Tinanglan nga imong kunahon ang seguridad sa imong mga kauban. And the third, you are better than you think that you are better than a medical personnel, maayo pa ka sa nurses o mga doctors. Ayaw pag kanang dinao, no? Nga ikaw ra gunahon na sa mga kugilingon. Kada kumpanya akong balikon na nagitawag og house rule. We must abide by and follow unsa may house rule sa kumpanya nga atong gitrabahoan. Ang manager diha, nagunahuna ba po sa seguridad sa mga, di lang ikaw ang gunahuna, kundi seguridad sa tanan ng mga empleyado o mga staff nga naa diha sa mga kumpanya. So magpa-rapid swab test ka o magpa-PCR, no? PCR test, na? So, ikaupat nga pangutana, katapusan nga pangutana, gitago ko ang akong gibati dihang gihilantan ko kay mahadlok lagi ko pick upon o gibutan ko sa isolation center. May tulubagon ba ko sa gobyerno ani bisan nga naayo nako unsa may akong salaod. Naagaw kay tubago no, nakisa man sina imingon naayo na ka, ikaw ra, no? Nga dili man ka doktor, no? So ayaw pag dinao or selfish, no? Akong balikon. If COVID, you don't know pila ka tao natakdan nimo. Ha? Kada usa baya nga positibo makatakod og 2.5 people. Hangtod ba karon wala gihapon mo makasabot anang gipangyaw-yaw sa Trimedia. Ako mga saba ko gamay ni mo jing kaya. Ha? Kana nga sa Trimedia, radio, TV, newspaper masigyaw-yaw nga you are not helping the healthcare provider. So masolve ni mga problema sa COVID. Tungod ani attitude ningon ani na imong gibuhat nga magtago-tago ka. Umingon ka naayo nako. So kinsa may niingon naayo na ka nga magigitestingan. Sa imong pagtuo lang naayo na ka. Pero sigurado kung naapa na kay kung balikon man kamuagi og laboratory workup. So hinaot ko nga makasabot ka, no? Don't be selfish akong balikon. Ayaw pag dinaw nga ikaw ra yung imo ra og lingon imong ginauna. Kun dili ang seguridad og kanang safety sa kanang uban nga kauban nimo sa pamilya o sa imong kompanya. Okay? So hinaot ko nga di ka sad masuko na ko din kaya nga mga sabak ko gamay nimo. Kay kami mga healthcare providers, uban pang mga tao naningkamot gyud nga hopefully mawala na nga itong problema sa COVID, mabalik na tag enjoy sa atong usual enjoyment in life. Dili kay naara ta misbay, no? Oh, wala ako mga membro da sa Sugod Bay Tennis Club. Oh, di na mo malingaw na ako, magduwa mong tennis na ako kay di na ko kay igos bula, ano ko practice, no? So hinaot nga, okay rin mo diya. Pwede naman tinglipong tennis o but lang. Kung pwede ba, social distancing sa ng tennis, no? So, mao lang nga. So, hinaot nga, adunan sa kamoy nakutlo ng mga pagtulunan karong adlaw, ha? Sa makausapa ako si Dr. Rene Obra. Daghang salamat sa inyong pagig-uban kanamo o kanako sa atong problema. Kini ang akong
suliran. Dili mangluod kung dili dayon matagan pagtagad ang inyong mga sulat suliran kay daghan kay magdawat diri, no? Sa email, sa uban pang mga pamaagi. So gikan kanamo diri sa Radio Mindanao Network, Radio mo nationwide. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw og maayong adlaw.